Mga igsoon, ang Pasko usa ka mahimayaon ug mabulukon nga kasaulogan sa pagpakatawo sa Dios. Apan ang tinuod nga pagtulon-an sa pulong Pasko mao ang kalinaw sa kalibutan ug panagdait sa katawhan. Dili lamang niining panahon sa kapaskuhan kundili sa tanang panahon atong tinguhaon ang kalinaw, gugma ug pag-amuma sa atong isigkatawo. Ilabi na ni atong mga igsoon nga naglisod sa Panginoon tungod sa mga gubat, kalabidad ug sayop nga ideolohiya. Dawata ang akong timos ug kinasingkasing nga mga pangadiya, pangandoy ug panghinaot alang sa kalinaw, kayusahan ug kalampusan sa atong nasod ubos sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kini ang inyong Cabinet Officer for Regional Development and Security ug Secretary ng Presidential Communications Operations Office, Martin Andanara. Merry Christmas and a Happy New Year.